What is up mga bros? Good morning. Burj Khalifa here. Welcome na po sa another video, no? So karon nga vlog magbisaya sa tanong kay muadto taron og Crank Masters. So mga tao dito mga Bisaya. So magbisaya lang ta kay murag awkward kayo og magtagalog-tagalog ta. Atong suruyon dito kung unsa ilang mga gipangbaligya nga mga products adto, no? Ug unsa ilang mga services nga gipang-offer. Shell Station. Morning. Sir J di ay. Kin Moto Gears din, no? Uganahan mo og mga gears. Ari lang ni Kin Moto Gears. Namaligan ni siya online. PM lang mo sa iyang Facebook. Utang kog link below sa iyang Facebook page. Okay, then na si J Makins Moto Vlog. Congrats sa new baby. Okay, Bisaya Rider. Then na ngadto na may. Hay sa sang vlog ba? Hello. Okay mga bros, adto na ta. Baguio Drive. Let's go. Si PG North up ta again, Brad. Bisaya Rider Moto Vlog, Sir G, shout out, Kin Moto Gear, and J Makins. Off. Alright, diyan na ta sa Crank Masters. Bonzi in the house. Kaya pa ko lakaw. Ha? Ngayon na ako, kaya pa ko lakaw. Pauban na muna. Bonzi. Wow, na H2. Okay mga bros, diyan na ta sa Crank Masters. Diyan siya sa CPGF at bang siya sa MG Motors. So you can see, kung nilang shop. Manangit sa tani nga mag-vlog tabi. Okay, diyan sa Crank Masters. Nung kauban si Justin. Crank Master represents. So muta na lang tapila ning mga motor nila rin, mga price range agad para dili madugay. Ano siya kata? 950,000. 950,000. Mahangyo pa na. Mahangyo pa. Kani 60k pero jadi mahangyo magyap. Basta mahangyo tanan. Mahangyo tanan eh. Tapos lay R6 oh. Kanan siya. Ang kaning mga motor ninyo ni mga usam ni mga nay brand new ni or mga second hand. Second hand tanan. Mostly second hand sila, no? Gikan ni sila og Cebu, Cagayan, Davao, Manila. so bisita lang mo, pangita lang si Justin. Nabog sila yung mga bikes, mga hilig og mga bike diya. Og mga sports car. I don't know if baligya ba ni. Nabog sila yung mga baligya diri, mga ligid sa sakyanan, mga motorboard. So mo din ilang mga services nga gipang-offered mga bros, na slide tire change, tire patching, tire care, tire pressure, tire check, nitrogen type inflation, tune up, ICU remap, dyno tuning. Wow, na sila dyno tuning ayo, nice kayo. Change oil sila diri mga bros. Electrical check up, engine recondition, speed setup, brake system check, decals, moto wash, exhaust sound check, parts installation and more. Alright, so ta napo din sila yung mga bligya, mga gears are. Ano sila yung mga helmet na rin mga bros. Like HGC. Tapos sila yung mga Evo helmets diri mga bros. Mga hiligog Evo diya. Team Evo. Sec helmets. Tapos sila yung mga Bell mga bros. NHK helmets. Kung ganan o mga city ride lang, half face helmet. NHK Chrome Rainbow Visor para sa Zeus helmet. 800 lang. Mga smoke lens for HGC. Shout out Boss Jason. Sila yung mga tambutso pod. Pila price range ani sa inyong mga tambutso? 6,000 to 35,000 ang price range. Sila yung mga electric bike ani? Electric scooter di ay. And also, napo sila yung mga riding boots. Kasagaran na yung mga riders sa Bohol mga bros. Auto ba Cebu para palit og mga gears or order online. So, sakto ni dire, di na mo mudong Cebu. Baka naman. 2.8 to be exact. Speed boots. Ang babagay kasi sa Komuni. speed boots is yung knee pads sa slider. Pinaparas yan sa riding pants. Which is yung knee pads niya is nasa loob na ng pants niya. Well explained by Ma'am. Kin Moto Gears, mayo kayo. Kin. Salamat. Napo sila yung mga riding jacket, mga padded. Alpine Stars. Padded na siya oh. Padari. Oh, I think sa likod na po yung pad. Okay bro, so ano yung Alpine Stars nila? Shout out to Alpine Stars. Alpine Stars baka naman. Oh, tino. Oh. Reminder lang sa pagpili ng riding suit. Much better i-fit talaga sa inyo. Para yung pads na hindi iikot. Useless pag sobrang luwag kasi hindi rin kayo mapoprotektahan yan.
Lumungan. From Kirin Moto Gears. No, tapos ay mga gloves, sorry. 299. Vloggers, oh? Hello! Si Sir Bert, galing. Bonus sila mga ambassadors ni Crankmasters na sila, Ma'am Christine. Ano yun, mga ambassador nila? Lee Guzman! Doji Edwards! Alright, let's congrats sa new boots! Oy, salamat sa ka-sponsor dili siya pa-mention, sir. Ah, sige lang. Pero dagang salamat, sir, kay Secret. Early Christmas, ah? Sana all! Ano yung naka-vlog na rin Crankmasters kay among uso sa kauban sa Bolmoto Vloggers na si Smutako. Yung uncle tagiyan mo nang naka-vlog na rin. Shout out to you, bro Smutako. Salamat. O kay bro Dennis. Salamat kayo, Sir Justin. O ma'am, si pangano ma'am? Ma'am Kat, salamat kayo sa pag-entertain na mo. Grabe, J. Mackins, oh. S1000RR. Okay, visit tayo, eh. Ang yan ba? Ang yan. Yeah. For the views. Wala stand, wala stand. Wala stand. Puhon, mapalit ra mo na ho. Hopefully or soon. Okay mga bros, mao na siguro to. Amo na nasuroy tanan na kilit-kilit aning Crankmaster. Salamat kay Boss Dennis sa pagsugot namo nga mag-vlog aring ilang shop. Salamat kayo Boss Dennis sa mga staff dire nga perting kabutan. So later mga bros no, mag-shoutout sa mga nagpa-shoutout na to sa mga last videos na to ug sa mga nagpa-shoutout sa Facebook. Stay tuned mga bros, mag-shoutout taon niya after sa pagama og intro ni J. Mackins Motovlog. Okay mga bros, so take off na mi padung mig Panglao Airport kay magama daw mi og intro ni J. Mackins Motovlog. Salamat Crankmasters. Crankmasters again bros, located at CPG Ave, Baguio Drive, at lang sa MJ Motors. Let's go, let's go. Ma'am. 36.6. Alright. Thank you. Okay, resume. Let's go. Cute cry. Shout out. Okay mga bros, so pabalik na mi. Okay mga bros, so before I end this vlog, mag-shoutout sa tanong sa mga nagpa-shoutout nato last videos ug sa mga nagpa-shoutout sa Facebook. So shoutout to Axel Motovlog, shoutout to Ram Jim, shoutout to Sir J. Oh, si Sir J detong atong kauban ganiha no, katong naka-sniper 150 ka black. Shoutout to you bro, ride safe pa uli. Shoutout to Debski 31 Vlog. Shoutout to Lucifier's Gaming. So kanay mo na nagpa-shoutout sa Facebook. So shoutout po kay Jopet Ivardoni. Shoutout to J Skills TV. And lastly, shoutout to Crisia Baro. Thank you mga bro sa pagsuporta sa akong channel always, no? Unta di mo mapulaan nga mo suporta sa akong channel. Salamat kayo. Ride safe mo tanan. Kita-kits na lang sa dan. Okay mga bro, so more to nagpa-shoutout nato no. So if ganahan mo shoutout sa next video na ako, just comment down below with the hashtag Burj Khalifa shoutout. I think I'm gonna end this motovlog right here. Thank you guys for watching. Unta nag-enjoy mo, so ayaw mo kalimot og visit sa Crankmasters mga bros ha. So again, nahimutan ni siya sa CPG North Avenue sa Baguio Drive. So just search on Google Maps og napo sila FB page. I'm just gonna put the link in the description below. And mga to mga bros, kita-kits na lang sa daan. Amping mutanan. I love you guys. This is Burj Khalifa signing off. Ride safe and peace out, baby.